Unang caller mga kabarangay. Hello! Uy, tara. Ano? Tara. Sama din. Genius ya, tama. Genius na kablihan. Itsuraan. Hello! Ano ba yan? Magandang umaga sa Uy! Sorry, Your Excellency. Chikong, kumusta? Bro, karoon mo mata. Oo nga, ba't di ka dumalo sa meeting namin? Ganihara ko ng mata kay naminaw ko sa ato ang simulcast na. Simulcast. Ayan tuloy, nagkamali ka na. Sa DOS at sa Barangay Hante. Yan. Kumusta ang feedback na to diya, Chigong? Okay ra nga natay news niya, natay atong papay nga ron? Well, nindot kayo ang arrangement pa jo. Makaingon jud ko nga this is a dili gyud kayo ni siya baingon nga common bitaw nga paminawon bitaw nga ang Toto Papa is i-design gyud siya as a morning habit tabi na sa mga tao nga naa sa panimalay aside sa mga kay di man ta kaingon nga ang tanan na sa opisina namina na to but sa tanan gyud no sa tanan gyud overall indot kaayo siya ba kay napit gyud sa oras bitaw. Yan. Okay, salamat Chigong han. Kahit maghimo papapi. Why sombol pa ba ito? Papapi. Alright. Okay. Anyway, so sa may pangutanan mo karon Chigong. Papa Joe, kung panalitan mag-download ka ng naon sa na kung tingoy ka ng YouTube ba? Ayan po. Ha? Kanang YouTube downloader bitaw. Oo. Pas bitaw kayo. Oo. Di ba na siya kininiang makaminus sa imuhang storage sa cellphone? Depende sa Download. pag-download nimo sa iyahang format o sa iyahang bitrate. Ay, okay. Oo, kung i-compress nimo, di ka na siya kuan, occupy of space. Okay. Ay, matter. That's the matter. Nya, nakulain na kuan Papa Joe. Question. Katubang Bluetooth speaker bitaw kaning dagko. Di ba naama na siya kuan sa mikropono? Anya? Dili na siya kuya pa ba? Di na mabasag na kung panalitan ka na nagsapon na mag-video kay. Nya, gamitan sa microphone ba? Di na siya mabasag niya. Na may mga tukar pa nga grabe sa kayo o bass ba? Di na siya delikado? Kinalan i-lower gina niyo mo ang volume ana. Kay mabasag gina siya kagayon kay ang diaphragm ana niya. Pwede mo ko na ko gitawag og wear and tear. Unya malata ba kagayon ba? Humok. Oo. Mura ko nag-ilambre yun nga maski sa kagahi ni mo niya. Sige ni mo bawg-bawg niya. Constant ni mo pagbawg-bawg. Mabalik yun na siya. Okay. Ya, ang kana ba yung sa luyo Papacho ba? Luyo. Kana ba yung luyo ba? Naaman lagi na ang kanang iyahang wargikan sa Twitter niya padung sa bus. Gisumpire day na. Bas? Si Boss Base. Base day ba? Base? Nakasumpire na sa mga ingana niya. Gibutangan na nag-condenser. Yan. Oo. Para to filter the low frequency. Okay. Okay. Okay kalimot ko sunod ako pangutanan. Ay na lang. Okay, Papacho, basta kuha na kanya, nindot kayo mo ang gikuhan, nindot kayo imog yung gisapaw ang bagong version sa imong ICU in heaven ha. Nindot kayo pagkakuha na lagi ito kanang murag na lagi ito kauban Papacho. Kisa ito kauban? Ako, siyempre. Silito ito. Back up to. Kaya kanang ang kuhan Papacho sa wish lang ko katong mga tigtawagay sa hapon. Arena mo din. Mag-abot na ta. Yeah, thank you. Okay, Papacho. Liegaste 2. Yan lang. Like caller sa itong cellphone. Hello! Hello! Hi! Hi, Papacho, Pamalito. Hello! Hi! Sino po to? Sino po to? Puto kung laki. Babae na yung Papacho. Yan. Kisa na eh? Jai. Ha? Jai. Jai ang iyan.
Jai, ang tanong Jai. Kanang Papa Joe. Jai. Kanang pilay bayad o kanang magpa-born bitaw ka og kanang CD sa mga kanta -1 amo ba na siya? Well, burn. Bakit nag-lighter? Daubin ang CD. Dali ka. Asa pasabotin mo ka nang magpa-copy, pa-burn, ingana? Oo ba na mga -1 bitaw nga mga -1 nga mga kanta bitaw Papa Joe. Depende. Ang uban ng mga internet cafe, wala naman sila burner. Di naman sila mag-on. Kaya USB na magigamit no. Nagka-high-tech na mga tao. Bigay kung halimbawa bitaw Papa Joe o kanang mga apel o mga contest, mga singing contest din, di ba kay CD man ginagamiton? Yes, Yeah, sigaro. USB na Cellphone. karon. Mas Cellphone maayo ang gani, CV uban. kay USB kay mas kuyaw ang CD ug montol. Bati kayo ya, inikanta nimo ganang Sample mo ba? kanang CD nya mo untol. Kanta baruguan, unsa man. Di ba sa may mga Kanta. sa may mga kanta nimo nga kantahon nimo? Sige. Kanang kuan. Bisa ko sa Papa Joe. Sa may paborito nimo? Oh, di ba? Then pangutan na second question na Papa Joe. Ayaw sa. So kung CD maguday, listen kayo ni ang CD ba? Listen kayo og mauntol lang itabi kong nga CD diri. Dapat tayo untol nga CD diri. Ito pa untolon. Dito na ko ano? Kanta mo kaga ingani niya maguntol-untol lang CD. For example, Sige. Ayoko sana na ikaw, na ikaw wala. Maging atos. Wawasak na ang aking wawas. di ba? Yan. Oh, di ba listen? Pero di Papa Sud Joe. video. Oo, mas nindot ginang USB. Ulos Ulo sa baboy. baboy. Okay, next question. Kanang Papa Joe, o say title lang ng kanta nga. Kanang chorus bitaw nga. Kanang ay pero na uli sa uban kay ako raka. Karon ba Papa Joe? Forever. Forever na ni. Forever? Oo. Forever na ni? Ikaw, bahala ka. Ang programa forever na ni. Isay clear, Papa Joe. Tempa ha, kay murag Mas si sa... Girlin, Papa Joe, di ba? Tempa ha. Okay, check, Papa Sa ito Joe. ba itong nakuhaan? Yeah, ito itong i-play, di ba? Na siya kan. No. Forever. Ako magipangita, day. Whatever. Basta... Okay, ako magipangita. Forever's not enough. Okay, basta mo to siya. Ako to kupitawan niya. Sige. Sige, Papa Joe. Okay, salamat tayo. Thank you. Bye. Bye. Yan. Okay, bye. Okay, hello guys, mga nang laba ka ron. Good morning, Papa Joe, Papa Litoy. Pa-shoutout ko sa akong mami Lucy nga ganado kayo nga nang laba. Well, naminaw sa all-time favorite station. O sa tanang mga taga Inuburan City, Naga. Dagang salamat. Gikan ni Maldita. Yan. May pay mong mama, ganado kay malaba. Waka, huwag yung kitabang-tabang na. Wala di aron. Thank you, Papa Joe. Yan siya nga, kalipay kayo ni mama nga maminaw ninyo. Kay Gangisi, Papa Joe, please basa. Kung ka, please basa ko. Please, uy, kusog-usog ka, Pil. Yeah. Ay, napasag di si mama kay luya na. Okay, sige. And Papa Joe, pag-greet na po ang mga pull-out boys. Pull out to mga bira boys din eh. Palumi, Pierre, naminaw ni mo kami ni Gary Odyong, Wilfred Santinigan, Don Galamiton, o Groy Amores. Mga pull-out boys. Saan may pasabot yung pull-out? Pull-out gikas sa... Gikas wala kabayad. Let's go, lolo! Papa Joe, Jerlyn Abanyo na Papa Joe. Okay. Okay. Sige, thank you.
Yan. Ini niya nga, aniya na karoon, naputol na siya, bahala siya. Sayang pa sa ni Mags Papadyo. Nagload si Almer. Kanang, nibalik Papadyo. Di balik. Sige. Aniya. Padyo, apology ako. Hindi lang ako intro, eh. Intro. Dili. Iwan na naman. Ano na siya? Kabaw na mo. Almer. Ang Yo. tanong. Padyo, about anang kanang nabatay mga baligya bitaw nga CD pa Padyo nga disco ba nga ikan diya sa barangay artist Gikan diri sa barangay ati, di ba may mamaligya nga na good kay... ikan mga kopya ba wala, dili, Mga dili. kopya, Oo, bawal na sa amuan rin ka na mamaligya o ganang... Yan. Or mangupya o CD niya ipamaligya. Yan, sabot-sabot ang taha. Yan. ikan di ko minum yung mamiting pa Padyo Kaya kung mga DJ siguro na doon ka ninyo, yung mamaligya tukar niya, gikan sila stasyon. Usul ka ba manager na? Kain mo na, Mick. di Padyo kaya na sabi ko binos sa mamik bitaw ba Mabita din na may pamaligya. Kaya kung mamaligya, hindi na ka maminaw na mo. Ato lang ka maminaw sa mga gigs. Wala ilusot. Ginoo pang tanong ko Padyo last one Last one. sa Padyo kini bang sige tag-random sa kababay mo na gitawag nilang ugma pa Padyo Muna ilang gitawag og gugma. sila binag magdamgutan niya Nana? Dili ta magdamguta ikaw lang. Kita na mo siya. Yan mo na siya. Yan. Oo, basta panay ko, panay ko. Labi madamguan na nimo siya niya. Magpatro. Usan na ito. Di mata pa rin siya. Butan niya sa dayan siya. Salamat, di makadyohan niya. Tapos Hindi sa pawan. Sige, Papadyo. Lain magkaistanan. Okay, wala ba siya intro na? Wala ba siya intro di atong limpyuhan. Kanang iyan na yung tingog tanan. Aniya na ang pag-extro. Uy, ayaw na ba, Joy? Salamat na papadyo. Bye. Asa mag... Albert. Wala na siya na extra Papadyo. Para sa Sakitas ko ba ba? May bukas pa, Almer. Abot sa buta ni Albert. Makatawag yan mo. Kaya may... Bukas pa. Agay kasakit sa kuntiyan. Okay, we'll be back mga kabat. Handos sira sa usa ka problema. May muntag papadyo papalitoy. Ako di ay Ako di ay nagbasa diyan dito. Sige, Papadyo. May buntag ti ay. Okay. Hindi mo klaro. Yun ni papalitoy. Magpahandos bira ko sa una papadyo. Nakapahandos bira na ko sa una. Salamat sa advice. Naan ako'y work karon, bag-o. Then now, naan ako'y anak. Then nagabantay kay asawa sa igagaw sa kumbana. Then karon siluso kayo ang lalaki kay bati kayo manulti sa yaya sa kong anak. Naiya man unta asawa, bastos kayo ang iyang sinultian niya, giingnan niya nga buring. Ang yaya. Wang-wang na. Di na daw niya papilion. Last text sa iyahang bana na basi daw siya pa'y makapatay sa yaya sa kong anak. Lay nagbatasan gyud Papa Joe. Yan. Well, dahil no, kanang sistema nga na mayngon tampong nga ang imong hunona ko sa dang side sa bana no. Kabaw ko nga you are somehow murag
Imong ginahuna pwede makapabor nimo nga nay makabantay sa imong anak kay trabaho ra ba ka. Pero kana man gud mo gud masayod man gud ko sa deal ana nila sa iyang bana maski basin no siguro og sa tinod lang wag gyud na makauyon na iyang bana nga mo trabaho. Basin bungaras pa pagangigi Papa Joe. Oo, labi na dili na muli. Yan. So, bana gud na obligasyon ng asawa siyang bana. Siyempre. Oo, yan mo nang tungod sa di siguro sa maikog ang imong yaya nga parintira sa imong bana. Mo na nga siguro sa nalagi panulti sa bana kay para lang gyud nga makapasakit siya ba para makakuha og atensyon sa iyahang asawa. Sa imong side, ang imong masulti niya puro sa gyud bati tungod sa nasulti sa bana pero wani mo una ang punto sa bana nga sahi kung ikaw ko nga na good kung ikay maproblema kung balitan nimong bana di sad magulian kay mingon nga nagtrabaho magduda jud ka kay basin og sa iko dito or dili ka pansinon mangita jud ka pamaagi nga mapansin ka or makasulti ka para lang gyud nga to get even no. I know nga di jud ka mo pabor sa side sa bana na kay kung advice kasi mong yaya nga uli sa dito kay kung ako'y pa-advise nimo na ako yun na ingnan nga po uli sa dito si Tola sa na inyong problem pero kabaw ko di jud ka musulti ana kay hadlok man ka ang imo namang kaugalingon nimo imong ginahunaan na kay kisa may mobantay sa imong anak so ang imo nga di makaingon lang siguro ka nga away ayo imong bana di gyud na maayo nga na pero ang angay tani mo buhaton na is to let her go and settle first ang ilahang sitwasyon sa iyang bana kay di ba lalim nga kanang sitwasyon nga ingana nga malayo ka sa imong asawa or bana ingana kana kung magunahuna kag sakto pero kung magunahuna ka nga lungiga no luya na ko anin no magunsan lang ang trabaho okay na usa ka sa kuan na sitwasyon akuan usa ka sinungdan na nga kung if ever maguba gud ang ilang pamilya gud kay kung ginaantang hapsay nga di ta mapagan og suan imo gina-advisean nga situla na ninyo pero mo gina kanang uban pero kung ano ubang mga amo gud nga di na nila noon wala gani day off ang uban gani kaya di sila gusto nga mawa kaya nugo nila ang mga income diba? Siyempre, mas ginahuna nila ilang side kaya sa side sa mga pamilya nga ingana mingon sa kumingon sa ka nga may trabaho ang iyang bana Papa Joe okay na mo na problema nila nga domestic nga ilang ideal ilang storyaan kinanood mo sila ng butanga basin sa dog ka ng ang may tabuan na puro lang lalis diba nasa diri nga papulion na bitaw nako Papa Joe di man siya muuli lisod manggod sila Papa Joe niya maluoy ko niya kay bisan og kwarta di niya tagaan kisa may di mo hatag og kwarta basin niya yung bana pa ba kumplenitan mo lagi na day no out na manggod ta ana kuan mo gunagod mo lagi na gitawag na ko ba domestic problem na okay kung di na ni mo yun siya sa papulion para maseto lang ilang kuan pwede man pero timan basin og at the end sa storya na mapaga na noon mo maglagot niya noon na ang kuan bana so apilon mo sa storya kay parinti ra ba na sila sa imuhang kanang bana kasi na noon og kamay buhaton dautan nga wala yun natuguti nga na kay hadlok mo wala mo kuan mo bantay nga na ba so mobitaw na siya day no nga kana diha nga kanang sitwasyon ila na nga problema gyud kana diha dapita usaon nila pagsulbad na nga ang iyang bana dili magingana o ganong naingana na ilang sitwasyon silang duha yun na ang magstoryanay unya mo na mingon na siya nga pagkahanay na lang ta may pa magbuwag ta di ba may pa siguro kaya sa tagabaw day naroy anak ang babae dito nasa siya pamilya dito niya bana ragi binlan di samok na kayo so papulian nga to unya ing na siya nga to uli dito tubang mo gasa mo tubang dito pwede mo pabarangay doon nga magsabot mo nga undangon na to ni para dili na hasol niya para may bawaan nimo kung may bawaan niya kung naslay anak asa kisay mo kuan di ba maugid ba Joe yan
Okay? Sige, ato ning hinay-hinayan. Okay, ato ning kuhan dali, no? Alam ko rin kuhan, rin alumni kuhan, reunion. Karong adlaw Bob Joe. Oo, sa Abilianan National School. Okay, grand alumni reunion sa Abilianan National School. Yan, na mga batch, mga 60s, 70s, 80s, yan. Yan. So na-take siya pagbalik Papa Joe. Wala ko na Huwag sila anak, Papa Joe. Gipugos na bitaw na ako na Papa Joe nga papulion. Kung mag-istorya ang lalaki ninyo, apilon mo istorya, di, ingana. Kunya, kung tanaw ninyo nga tanaw gid ninyo ha, kung tanaw gid ninyo nga murag di gid maayo ang lalaki, kunya, manapat na ron, ingana, na may women's desk. Nya, usasad, di mo sa nagklarohon, kung kasado ba gid di sila, kaya kung di sila kasado, away, guko na lalaki niya. Pero kung kasado sila, kunya, maski pa gani, verbally nga, kanang panabuwag. dili verbally nga kanang pasakit ba. Okay. Pwede na sa violence against women nga na. File niya kaso dito Papa Joe. Oo, para maundang na nga na. Yeah. Mauna siya. Okay, napailahin din papalit eh. Wa pa inabot sa text line. Okay, sige. Ito nang hinahinayan. Napadali rin papalit ito. Ito nang hinahinayan. Hello, Denny Marinel Gallardo, Nonong. Dagang salamat. Nananaw, namina na sila nato. Si Ryan Orhel. Yan. Okay, nahiningon sa diring, nindot sa tutok papa sa lugunog hapon, no? Ay hapon dili sa buntag to Papa Joe. Buntag palisman, hapon na. Hapon na siya palis. Oo, yan, sa mga taga-Bohol na yan. sa previous. Yan, oo. So, again, ang tinudan na kung magsulbat kay problema, di makinalan hapon, buntag, kadlawon. Kung ginang makatabang, makatambag o problema, maski asa pa na nimo ibutang ng programaha, yan ay gusto mga igtabang, maski kadlawon pa na. Kung ginang ka magpatabang, o masulbat mo problema, minaw dyan ka kadlawon. Siyempre. Di ba? Ana lang. Tingnan na siya. Simple as that. Ay, thank you. Okay, sige. I-shout out po mi diri sa Super Cat Office, Papa John. Naminaw ni mo sa Talk to Papa while nag-overtime. Yawa, no? Alas 9 buntag, overtime na sila, ha? Super cut. So super ring na Papa Joe. Hello ni J.R. Sargesa. Siya ko kaghalin sa mga libro gabi, Pops. Hindi kayo. Adi kayo, pero okay na kay, siya sa oo, ang mga Yan. tao dito, nanganto dito para, kuhan man, mga-on. Promotion man itong, yan. kay baon nila nga, na libro. Actually, kabaon naman sa asin na paliton. Yan. Oh, yan. Kita ka na autograph dito Papa Joe. Naasad. Yan. Hindi mo sa itong mga hambog yung dahil. Hindi nga na, nasa na pa picture. Ayun na. Iba na may anak Papa Joe. Naasad. Naasad. Ano ito ba ka naman sa Cellphone. Yan. Hello? Papa Joe. Papalitoy. Oh, nay. Makakita na dyan ko ninyo sa personal. Diyan makakita na eh. Diyan ka diri. Dili mo, anak pa ko kay naabot naman ko gikan diri Cebu. Ah, okay. Nanak ko sa Cebu. Ano sa Cebu karon? Pohon. Nanak ko sa Cebu. Oo. Sige, pohon. Anak dyan ko ninyo diya. Oh, pohon. Ano sa pagdali-dali? Magapon, Papa Joe, Martis. Ang among meeting? Opo. Oh, Martis gyapon. Ako kita na dyan ko ni Papalito. Yan eh. Haga. Okay. Pamina gini, pamina. Kapit na dyan ko. Okay. Sige, salamat. Sa payan. Bye-bye. Bye-bye. Oh, yeah. Yayalit to yun. Laing gaskos na sa... Ay, pangmoron to Papa Joe. Okay, sige mga kabarangay. Mga ikong number sa yung text line, Papa Joe. Gikan ni Ana Rose Itang. Okay, 0-9-61-59-850. Yan. 0-9-61-59-850.
Papa Joe, padong ko Bourbon, mamakals kuyog akong mami Dina o daughter nga si Nikki. Yan, ikan Jong Castro. Yan, o ingat lang ha. Asas yan. Good evening, Papa Joe. Akala, doon gabi pa. Pwede magpatambag. Uy, badalan diri. Okay, sige. Napailay din, Papa Lutoy. Text line, o pinabot rin Papa Joe. Good noon, Papa Joe. Angay ba ko magselos and ako asawa na ika-chat-chat nanguyab niya tambagi ko. Lalaki, syempre, is kay Junel, no? Ah. Junel. Pagka-insulto, ana, ako sa ibana, ana. Saan ka dahil nga nung mag-chat-chat mo ka diyan, no? Nakabaw ka minyo naman da. Mo ginsulto kayo na sa bahay no. Yan. Malipay anak. Kami nga, gid Papa Joe, kay wapa mimbalik ang kuryente. Mahuma na lang tingali ka diha, di pa mabalik ang siga. Asa may lang run out? Di ba Yan. naman di advisory, no? O kagahapon Papa Joe sa may Consolation nga area. Oo ba? Ayan. Okay, hello ni Irish Pipito. What ang problem, ha? Anyways, mga kabarangay, unay kong oras, alin na sa tasay tanong mo portion, pabalit. Hello! Yes, hi, Papa Joe. Good afternoon. Good morning, guys. Good morning, lady. What is your name? Debbie, Papa Joe. Debbie Gibson. Mara gini pure Papa Papa Joe sa Joe, DP. action ko nga na din man naamay mga roads na gubon, bisag tarong pa kayo. Well, sometimes, no, because of our inconvenience, mingon ta nga, doon na road nga giguba nga matarong kayo. Ah. Well, first, you must ask, the people working there, what they're doing. For example, there is a Salinas Drive. They're not destroying the road. They're putting big drainage. Kaya kung wabi tayo drainage bitaw, reklamo sa tangang, anong baha man din diri sa Salinas? Niya, kumutangan sa dogan ng drainage. Nga naman, magic na nga ilubong na natin sa mga culvert. So, kung kinandaan para ilubong ang culvert ng mga dagko. Yan. Di ba? Siyempre. Yan. So, mangutanag kita sa mga nagtrabaho sa ang ato ang magod, may rita magod agad kaya ang inconvenience basos na anong karon pa man yun. Yan. I-timing mag-eleksyon. Doon naman siguro sila expiry Papa Joe ka Yan. na semento. Mura na siya sa kumpanya ba? Kung doon na may mga company, nagtrabaho kag office. Nagtrabaho kag office sa Kuhan, Debbie? Or, Yes, Papa Joe. oo, di ba sa atong office, doon natin gitawag annual budgeting, di ba? Yep, oo. And then you have to spend it. Kaya kung di na nimo ma-spend, ibalik yun na nimo, dili na nimo magamit ng kwartaha. Mo request na sa kaglain nga, kuhan. So kung emergency, tungod ko na may budget, mag-supplemental mo. Nga na. So mo na, pre na sa tuwag ya pong kuhan, management manager tong nasod. So, lagi mga budget for nga na sila nga kinalan, dumito sa nanila sad. Yeah. Thank you. Thank you, Papa Joe. Welcome! Yeah. Hello sa sa itong mga kaisyon ng mga traffic enforcers nga namin na karoon. Nagkasalamat. Namin na sa itong mga traffic enforcers din sa sa Lapu-Lapu. Busy ka na Lapu-Lapu. sila di apa kay Kadaugan. Kaya oo, happy na Papa Joe. Opening the other day. The other day. Oo, the other day. Yan. Oh, sige. Okay, so gahapon ang second day. Okay. And hanto na siya 30 if I'm not mistaken. So katong ginaan mga to dito, kaya namin din ka mga pagkaunan sa dito nga yan, ano, masubuyan or sa panadiha. Namin daghang parking lot nga gi-provide. Yeah, bantayan sa sila mga enforcers. Anya, kagabi kay dito lagi ko kay nag-book-signing nga na. Layo-layo man ang parkinganan sa sakyanan. Idahin Papa Joe. Na ay Egypt. Oo. Sige ka na. Kanang electronic sa lugar, jeep. Papa Joe. Oo. Binakulugan. Kunya, di ka na mga sige, free rides. Free rides? Oo. Paano? Kunya, wag siya ilangas, hayag kay sud. High-tech na ba kayo na Wa Papa may Joe? makina nga mag-andar nga di gasolina ba? Oo. So electric naman siya. Oo. So, wa di siya aircon kay di siguro kadaog siya kay tungod kay battery. Pero daghan siya ka ng mga electric fan sa sud. So di ka siya alimuot. Nalingaw sa kuing kayo na. Wow. Napay TV, napakunggo ko. Mo. Daw kay TV. Oo, daw kay TV. Wala ko daw hapit na may umpultahan. Oh, yan. Okay. Sabihin na yan. Kapalain diya, kapalain.
Text line. At i-check na rin pagbalik pa ba dyan? Kaya paminang abot. Oo. Sige ako, sige, congratulate us, Papa Don. Papa Don? Nanganak na yung asawa? Ha? Papa Don, Tawag ka na hospital di ako ba? Hello? Hello? Hello, Papa Joe. Oh, hi. Kisa ni Baliog? Si Chris Reynoso sa ni Papa Joe. Chris Reynosos? Oh, Chris. Oh, asa ka katawag, Chris? Oh, Rahog. Okay, ang tanong. Sorry Papa Daot, Papa Joe. Dahil pa sa, pilay timbang ni mo? Around 70 kilos. Ay, gamay pa manggani na. Pilay height ni mo? Kana. 5'11". Sakto naman na ang imuha sa imuhang timbang, yan 70 kilos? 5'11". Hangakon, magagawa Papa Joe. Dili na siya. Wala ka lang ko gamay ba? Hangakon ako. Tepa, nga naman pananon mo 70 kilos, nitambok di ka nga 5'11". Takong tiyan na may Sakto dako Papa Joe. siguro na Papa Joe, no? It doesn't mean nga, kung ang tiyan na mo ni Dako, mo na hinungdan nga nung hangakon ka. Basin ko ka sa exercise. Bako siguro Papa Joe, no? Okay, kung mingon ka 5'11 niya, 70 kilos, ang kuan manggani ha, ang 5'4 manggani kay kuan na siya, kinalan niya 60 kapin. Or 60, nga na 59. O samot na sa imo ang 5'11, kataas ni mo, di saktor ka na nimong 70. Maog yun. Oo. Basin og doon na kailay problema sa imong lawas nga nung hangakon ka, basin doon na kay problema sa bakulang sa thyroid, sa kidney, nga na. Or Skynet sa panahon karon. Lamil kay kaon na Papa Joe, good? Alam mo yun ang kaon. May patay na. Di ko guys papadono nga, wow, magani ko mabalaka nga 100 kilos ko. Gamit sa kanang lawas ni Papa Don. Oo, labi na yung nag-basket. Mura lang nabanggaan. Pag-intot mo nito. Chris, ikaw Chris, basket magkaka? Kaon na ba Joe? Di na kay Papa Joe, kaya busy trabaho. Siya nga, no? Kamuna ano yung mga height of 5'11". Di no, basket kami nga. 6'4"? Nga nagyo kanindot ang kalibutan ba, no? Ang uban niya, ginahan may mong 5'11", kaya ginahan ka mag-basket. Ang uban sa mga 5'11", ginahan sa ginala sa los opisina. Papa Joe, Height of 6'4". pwede mag-grade? Wala pa. Grade ko? Unya na pag-rito, mudaot na nga. Okay, thank you. Sige, Bye-bye. salamat. Yan, okay. Ay, sila ni Faith Paras di ay. Naman na siya ako, Papa Joe. Unsa, buntis di ay ang girlfriend ng Papa Don. Okay. Sakit yung lawas sa palit ay. Sakit imong lawas, Papa Joe. Oh, okay. Dito ko nakatugog sa saog ba kay. Naroon ba na simento? Oo, okay. Puti mong babag tamis. Pagbata na ko na nagong saog tatong kawa. Ilan na rin maring Gian di ay Barakil. Hello, hi! Hello! Good morning. Yes, morning is good. How are you? I'm fine. Very fine, sugar. Oh, great. Okay. Alright. Papa Joe, Yeah. kabasta ba na? Nanguntahan ako kanibitang honey. My love? Naagit sa mo ang dirty kitchen, Papa Joe. Nagbuhat siyang balay. Unsang honey? Ani daw. Honey, kitchen. Kaya muna na siya kadagagmag. Yan nasa kilid. Honey, man siguro hindi siya, Papa Joe. Honey, no? Honey, alam na ko ng balay. Nasa mong dirty kitchen. Nasa kilid kay. Mo lagi ang honey, nagbuhat og balay sa dirty kitchen. Architect ni siya nga niya. Unsaon ni siya papahawa, Papa Joe? Ang honey. Papa Joe, mara nang mabuang akong anak. Kaya iyahang sunod-sunuron. Ako sa mabuang ko na una na. Honey, baka nang na-siya Say tawag Unsa na. man? Utsukan. O ka na dyan, boy. Honey
lagi. Dili siya honey, oy. Sa di ay. B. B na siya. Yan. Oo, wag ka kagbaog honey bee, bagyo na siya. Oh, hornet. Oo, B na siya, B. Asus, Oh. sige na lang. Ya, ang balay anak niya, beehive. Mura gyud siya kadakag mag. Wa ko kabantay ganina. Nasa gutter naman na ano. Amo nagipaspiya para nimo. Oo. Sustoy lisod ka. Makita siya sa tinuod. Oh, wag ko siya makita. Mga ngit-ngit, hindi lang mga pananaw. Bitaw seriously ba, yun na ano lang ko kaya akong anak tan sus pagkadakuan na lang magiglabong kaya gigukod lagi siya, manggukod na sila yung taon. Gukod. Sabi gusto ni mo, gukuro ni mong anak og B or gukuro siya og lucky. Kung kaya nila, problema. Mama. Kaya. Toy, Yes. gukuro ka. Kabalo na kung anak na sa iyong buhatong na niya magukod niya. Bitaw ba yun, kay pagkadakuan na lang medyo glabhag sa iyang dughan kay mag-cute pagkasukamod niya. May pa din B. Oo. Oo, nakapadakos dughan pa ba dyan? Oy, Ayaw ba niya, ginamit mo dikit. bumper na nito gifted. Bitaw seriously na ano, kay manggukod Ginahan ko rin ito yung bubuyog. Baka makontento sa imuhang lalabs to gifted man sa Bitaw, usaw na sila pagpahawa. Ha? Usaw sila pagpahawa ba? Ay, Demolish. padimolish na. Medyo mabuang ko ninyo sa iyo. Mas mabuang ka sa B. Mabuang yun ko. Kaya mura makasmil siya. Nagpadulong mi dito sa dirty kitchen. Sus, ginoo ko. Murag tanan na lang yung sagang na ko. Sagasway sagang. Matod pa sa kong bana. Hapa, mi, hapa. Gatot lang, uy. Ang amura ba sang iro? Ihasang gibatugan. Mapil na ko pa pa yun. Napaakan ganito kung isa ka pa. Gibatugan sa mong bala yung iro. Honey, uy. Ang honey sa imong bana. Gibatugan. Ang honey ni Batong sa akong papi. Duro man siya agad akong papi. Pila ko napakan niya. Natusok siguro siya sang sungo. Sungo bana. na. Nadi sungo ang bili. Ang honey ba? Di ba nasli sungo? Wala na sungo ay nasla sting. Akong pangutana unsaon na sila pagpahawa. Bugaw ni mo. Padung pa lang ko ngayon. Shoo. Mga na sila. Uy, murag lima sila ka Eh, shoo. Matagal ka ekspatos ano. Makasmil silang tao manggawas man sila Papa Jun. Sama na sila, uy. Mao ba? Pero basta lagi mo ng anak na yan lang na smell. Wa man lagi ka magkalagom sa lugan. Kapaki lagi. Ang akong anak tao. Habis pa man itong panit. Maug yun, flawless. Sige daw, ganihinahan. Aha. Bitaw, unsaon sila pagpahawa, uy. Hindi ka nasbi. Ay, kani. Okay, kahit na. Bakit ka dyan? Titiran ako. Sinion pa nag-18 anyos dong. Wala ba Dong, pinakaubos anin apps dong, kaya 18 yun ang edad. Tuwa siya sister ko sing anak. chance. Hindi naman sa pwede, anak ko iba na, kontento na ko to, wala ko nag-need, no? Oo, kung ano ka mag-dito. Kung nalanig kay Bana, di lang ka pwede pa ako ng buyog. Padong na yan, pa ako. Ay, padog di. Suway ko, no? O ganin ni atras. Padol dito niya ina ang mga buyog nga. Paka ko. Di ba? Minsan ang buyog. Bakit. Ew. Feel na ko kay tungod kay dagang orchid sa mo ang area mo nang naa sila or nagbalay man gud sila papajuoy makasmil lag tao manggawa sila tanan Mao ba? dili na sila madog aso Kana sila? yes Aso, oo. Kaya kung pasuhan. Suyog paso. Di na ako pinag-apil yung bahay. toy apil magina inyo ang kurente dag mas laob niyang area Lolo. Ato ko nung kurente pa ba, Jo? uto ginatanan toy Muha na ng mga buyog, oh. Yes. Mayday. di man
gani ko Papa Jo, di man kay ko Slime! Di ba kung magpapaakog lamok, buyog po sana, buyog pa ba? Grabe naman sa doy. Ako lang, nag-ano po, saan sila pagpahawa. Kaya Oh, di mo, yo, mabuhay ka pa, bugalo. Supo, supo. Push, push, push! Uy! Ari na ko di mo ko niya tabangan mamukmo na sa niya kong anak ko niya. Nakaluoy, baya pa po siya kaya naka-uniform na siya paingon sa airport pa. Magigit pagkagisi sa yung miniskirt. Uy! Shorty daw. Ganyang ilakay sa... Asa daw? Sa airport ko yung duty. Pasuya ay. So, nag-isiyang yung miniskirt siya nag-duty sa airport. Grabe sa doon. Maka-afford na po siya. Maka-afford. Maka-afford eh. Kagisi ka. Ipadong lagi siya letter system. Yung gilabukan sa mga buyog. Di may pagkatuka mo. Naka-high heel pagtaas. Ma. Sige na dong. Di mo ko na kutugan ng taon. Saan mo kang buyog eh? Nagkarang yung buyog no. Uy! Oh, dili! Aray na ko. Ay, ako. Nilakaw na ang buyog, nilakaw na. Dito siya unayon sa buyog. Kapag ano? Ano man? Siya man na Queen Bee. Yan, mora nila buhaton sa kanang Queen Bee. Oh. Igor na siya mag-kaon niya, mag-itlog. Ano mo na buhaton sa Queen Bee niya. Doon na siya kanang production ba? Yung maoy mo kuhan niya. Para de karakter sa kanang mga ants, Papa Jo. Oo, like kanang sa ants, di ba? Doon ay Queen, yan, mora na siya magsipangitlog. Yan. O niya, doon ay Army. Ano sa? Chiti upi. Daga. Kidmigo na po ba? So, pre ng mga ibus napapalit ko. Lahat sila sa kategory sa kuan, no? So, naadyo mga queen, yan ang mga termites, ingana. Naadyo tighungit ana nila. Yahaya Oo, no? naiti ko kaon. Yung mga soldiers, ingana, tig-protect, ingana. So, in order nga mawa na sila, is unahon nimo og pangita nga i-poison nimo ang queen. Oo. So, mo na i-research na mami di nga kung nanay buyog dia, iluin na niyo ang queen. Kay kung mamatay ng queen, wala sila serbihan, mahawa na sila. Mahawa na sila. Oo. So, yaw kayo nito ba? Bayo Marvin, unas ko na siya hinuan. Si Marvin na. Hello! Papa Jo, nagkasama ko sa naka-high ka taas. Papa Jo, nagkakita na Papa Jo. Kanang... Kasi katawa, malamoy na yung baba. Unsay ko Papa Jo, unsay may kanang kuan ninyo? Kanang mag-play mo mga music, di ba kung mogamit ka og kanang YouTube, di ba naaman na yung mga ads? Unsa may mga gigamit ninyo nga imiilig mo play nga wa sa mga ad? Wala man. Oo. Ads baboy ramang gamit. Wala lang. I-play mo, skip ni mo niya, i-play din ni mo. Ano lang? Ano lang? ba? Simple lang. Oo. Pero ang inyong gigamit is ang YouTube yun. Dili, uy. Dili, mga effects dili. Yan. I-search na mo. Mao pa. Ay, Kasi gusto mo nga effects. dade. Gusto mo sa may gusto mo nga effects. Abi, tagailang ko di abi. O di ba? Kasi gusto mo effects ba? Papaminaw, di ko manghatag. Ganang ka, utos buyog na agya po. Kuan. Kanto lagi mga transition, itang transition la may magawa. Mo ba? Oo. Iyawa itong ako kita na dili ang gatong Unsa man na, Papa Jo? itong effect ni mo. May kinala siya ka ng amplifier para madungong ko na ni mo utot sa buyo.
I-amplify pa di. I-amplifier. Hindi mo madungog ko nun mo. Di ato ko na paminahon, amplifier. Sige daw. Iyon dia, amplifier. Kana, sa kuragi. Kani Papa Joe? Ito na unod Papa Joe. Dili ay, dito. Dito. Di ba ang mga bakterya di ba na mo makita og way microscope, di ba? So kani siya dili siya microscope, di kuan siya micro audio processor amplifier. Micro audio processor amplifier. Ito ang gamit na equipment. Yan, so mo siya mga equipment para madunggan nimo ang mga tingog sa mga langaw. Langaw. Oh, sige. Okay. Kani sa langaw ni siya. Kato ka na sa buyog mo to. Bito na itong langaw. I-on ang amplifier. Okay. Ikato ka gamay pa ba? Ganiyot ka man. Ganiyot ka man diya. Kaning imbensyon na mo di papalitoy. Micro audio processor amplifier. Yan. Makadungog mo sa mga ginhawa, sa mga mananap. Yan. O sa nga mananap ay mong gusto may bawa, hanggang gagmay. Kanang gagmay. Kagmay. Kuan, kanang ok-ok. Ok-ok. Yan. Ok-ok. Sample. Ay, bato putot, no? Lain gede utot. May hulmigas niya. Hulmigas? No, oy! Siyempre! Mapalit ninyo ang amuang imbensyon ni Papalito ang ang micro audio processor amplifier. Butangin ako, Papadyo. Butangin ka ng acronym, Papadyo. Hindi, wala naman yung kini siya. Mo siya, JL, micro audio. Yan. JL. JL, micro audio processor amplifier. Madungog ninyo ang mga klase-klaseng ginhawa sa mga mananap. Yan. Petleta. Hulmigas. Manatong hulmigas. Sunod. Bakukang. Bakukang. Akan eh. Bakukang. Lalo begini bakukang kay... Siyempre, dako-dako ng bakukang kaysa langaw. Okay, silensyo. Paminaw na itong bakukang. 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 Punti bakukang dia. All the things bakukang. Sa baki. Bakit po? Naaba ba, Joe? Oo, pero i-minus na nato kay dako-dako naman ang baki. Actually, kung idol ni mo yung dunggan sa baki, madungog na nimo. Kaya dako naman ang baki. Okay. Silensyo. Sige. Baki. Tingog ito, bakit ito? Tingog mo ito, bakit ito? Nagano mo lang. Bukas ka rin mo. Gawa siya, puli-puli pa ba? Mayroon. Sino mo ito? Gini na bakit anak mo? Lupa, tulog. Ano sila na? Okay, we'll be right back. Maraming salamat. Okay, mga kabarangay. Gabis mga tao.
Okay, Papa Joe, nakaihi ko kinatawa, Papa Joe. Makautong food. Ako yun, na maghihi ka. Manghihi pa ba dyan na yun? Oo, yung pagin mo kayo, ka. Dungan di ay. Ayun na, no. Okay. Mga kabarangay sa itong mga kaiksana, no matter how big you are, how tall you are, how rich you are, how poor you are, from a distance, we are all the same. Di ba? Kung ba't mo na from a distance, dili na mo matter ang imong unsa ka kadakog lawas, unsa ka kagamay lawas, we are all the same. Mura na tag-abog. So, do not put it into your head kung unsay naan ninyo karon. Ikaw Marvin Unday. We are all the same, Papa Marvin. You will be the same. Bitaw na, God is watching us. God is watching us from a distance. Okay. Again, mga kabarangay, sa ato ang mga kaisanan nga naminaw karon, ang kinabuhi, sama lagi po sa ligid, no? It doesn't mean nga you accomplish because dinaog-daog ka sa una and then naninguha kag maayo para maabot nimo ang imong gusto, and then pag nakuha na nimo imong gusto, mausab na sad ka. You know? Stay modest, stay humble, nga mas mayan nga na. Kaya mo ka kabaw, mo balik ka sa kadidto. Okay, dili sa tanang panahon nga maayon dagan sa imong pangita karon nga mo'y nagtukmod nimo nga nahayahay ka. Kung igwapa ka karon, tungod kay kamao na ka mangarte. Ingana. Ayaw ka tao itong ubang mga tao nga susama nimo sa una nga ginahan nga mahimong ikaw karon. Di ba? Muna yun nga ang tao kinahanglan gid mo lingi sa iyahang gikanan haron maabot niya ang iyahang gustong atuan or marating niya ang kanyang paroroonan, no? Di ba? So inaot pa nga karon nga Semana Santa, sunod semana na, ugma actually mga kabarangay, Domingo na. So inaot pa nga we'll learn to value people around us. Nga di na to stereotype kung unsa ta, kung unsa kataas ka ingan. Because we all die. Sa sunod kinabuhi na to, wata ka ba sige preparar sa tuwa. Maybe karon okay rin mo magara-gara ka. Pero wala ka ba sunod nimong kinabuhi kay ano ka ba, only God knows. God is watching us from. Hello Danny Lynn Roca Corva San Jorge. Yan, duka ka papalito eh. Siyempre, muna ni-reply ko sa Yapa Badyo. Sa reply mo. Oo, waba ko na ibuhay banig diha. Hindi duka sa papalito. What siya duka? Nag-emote to siya sa muang mga words of wisdom. Ano yung problem na papalito eh? Sa text line, o pinabot na rin pa Badyo, 0 pa man eh. Ay, din ni Vivian sa Piskera nagtanaw ako. From a distance, the world Okay, sige mga kabarangay. Huwag lang yan po na problem mga kabarangay. and the snow can Katong problem, kaganina papalito eh. Katong itong about itong kagahapon. Katong ihang ugangan nga magdag sundang. Uy, Ito bang wa siya mauyon ni ba? pa Badyo, sige. Kaya nang ipasagdan. Katong ni anak ko ba nga, huwag yun ang gibuhat ang imong bana. Nga na, kung ningatunong ta siya sa ibuhaton ba? Kay wa ko na mahadlok to iyahang mother-in-law nga mupatay kay tiguang na daw. Oo. Yan. Yeah, so mahadlok na ko aning akong ugangan Papa Joe. So yung isumpayan diri, matod pa niya nga ako mangging na ngawong ka live-in party ana Papa Joe. Iyan ang istorya ang iyang mama niya nasuko man daw Papa Joe. Gibato daw siya og agipo.
45 ang edad sa iyang mama, Papa Joe. Kabata pa, manghod pa na ako. Di pa na idaran, no? Hindi pa natiguro. Oo. Goal gani siya, Papa Joe, kay dili man makipag-istorya. Mao lagi na dahay akong duda kay mga bata palagi. Mo to kong itambag kagahapon gani nga nasuko. Kay instead nga magkatabang ba ron sa ilahan na ninguha sila or mas ganun lang wa magunahuna og tabang at wa masig ginikanan nga nagunahuna og kanang bati siyang anak bahala na kamo dako kay paningkamot og imo di man nga na inaham sa jud nga dre maabot ang imuhang anak Siyempre. unya sa edad nga 45 duda ko ni butang to lang kung nang edad sa mong ayang mama 45 katungaan ni mga butang to lang kung ang iyang anak ani nag-edad ni siya minyo ni siya 20 so ang iyang anak napasa kuan 25 mga anak sa Papa Joe. oo so wag yun kahuman so di juga ka-blame ana sad yan siya nga pwede ba kaha ko makakiha aning inahan sa akong kalibin Papa Joe kung oras nga pasakitan ko niya oo syempre no physical injuries nga na pero di gyud na nimo mapapas musamot ang inyong lalis anak labi na og kanang mabot naging ano Gamitan na sa pag-ayo, Papa Joe. oo ang maayo ninyong buhaton diya maorog yun ang pagpaubos sa inyong garbo ingana kaya wag yung inahan day kung akong sabto ng iyang inahan kung namino sa iyang inahan ron makaingon sa ko nga ang punto rin siyang inahan siyang anak nga makahuman mo o maayo ang inyong pagskwila diba? Siyempre. Even though we are Margo na siya usahay manggod labi na mo ang inahan ingani ba ingani mo gani siya usahay di gina tayo mahilang kaya no mamagin siya problema yun sa mga sitwasyon kani mga in-laws ingana nga di yun magkaduol ang mga in-laws nga babae o ang mama no kay labi na og kanabitang ang inahan magug ka and you will know sa feeling sa inahan kung dili na sa katagdon kay sa imong anak di ba ikaw sa mga inahan sa kinamino karon dili man sa tanang panahon nga tungod kay inahan na lang mo di na lang sa mo maminaw sa inyong anak doon lang sa naikalipay inyong anak pero kana iyaha sa iyang side murag wa magud matumong sa saktong oras murag mga bata pa ba di ba so may tabuan na muna nga maglagot ang kuan maglagot ang mama ngigan yung bata pag may nga Maglain na lagi sila, Papa Joe. naglain Papalayo. sila oo or duda sa lagi na ko lagi daghang mga klase sa mga ginikanan sa good doon na ginikanan nga gihimo nilang investment ang ilahang anak Pwede. oo nga eskwela jug maayo ha para makabawas ka namo pohon di ba nga kung buto na naon dili mo kita na siya angay nga mo na siya ibutang sa alipatakan nga nagbuhat ag anak para naay mo baos nato nagbuhat ag anak tungod kay produkto na sa gugma nato sa ato ang Paris di ba kaya kung pagduog pa lang daan ninyo yan ingon nga sige buhaton din kay Para engineer ni. di ba mahimong baog ang lalaki okay hinigingos leader na kanang padung na mag-abot ang Excel mingon na nga oy para engineer ko na Excel may engineer ka magtinugmura yung mga bini mula ka to ka listen to map so kung naminaw ka dahi ingana puro sagid mo kayugot kay kanilagi mga batanon pa ta mura bag against all odds ang dating na to naman mura bag feeling na to mura gikontrahan na ta Para. oo Sa minitabuan ni Papa Joe. update messenger not now na nanawag anay nag-message nag-miss call yan ay saan nyo tawagin itong Facebook Live sa Barangay RT kay maputol hi din ni Faith Paraso kanang hello Yan, something. para sa ilang future Papa Joe depende gid na sa mga anak nga mo baos gyud pero kung niya i-program gyud nga na normal mo gyud nga mo mutabang ang anak ko na kung maayo lagi ang imuhang upbringing sa imong anak no need na nimo imong anak sultian
akong bilis sa yon, kung maayo ni mo amuma ang imuhang anak, di na nakinalan mo sultian, kabaw na siya sa mga binuhatan. Kabaw nga na mo tanaw ang tao, ganikutan kabubuton sa laing tao, sa ikinikanan pa ka. Mao gyud sa baka nagkadugo pa ka. Di ba? So, usahay sad, nasa mga batasan sa mga anak nga, madasad sa ilahang mga paris, unya, awayon sa nila ang ilahangan. Nga, siyempre, wala ko'y kadugan ni Papa Joe. Ayan. So, I hope nga, kanaday, masturyaan na ninyo. You know, read the Bible. Suod mo kuan. Yan naman, usahay lagi ka sa relasyon nga. Dili pa, kasado, libin-libin pa niya. Di mo ka mo palugar sa Ginoo tunga-tunga sa inyong relasyon. Muna nga usahay, moabot yun ang mga problema nato. Huwag mo kabantayan ng mga kabarangay. Eh, mo ano maabot mo yun ang problema nato? Maybe you have to kuhansan mga understand nga. Kana bitong haruhay kita pagpuyo, hayahay kita kanang walay problema, financially, emotionally, okay tanan. Murag ang uban man good, makalimot na sa Ginoo. Di ba? Di naman imba. Hinga na. Pasalamat pa Di ba? pasalamat. Inikaon gani. Masunahon pang picture sa kaon. Butan sa Instagram. Yan. Una pa mangadji. O bang wala ipangadji. Di ba? So muna usahay, makaingon nga tagatag problema. Kaya nigatag sa problema magud na tugod. Nya labi naglisod na kayo. Maka-connect man dito sa wifi sa Ginoo gud. Di ba? Makaunahon na dito sa Ginoo ba nga. Lord, iampo na ko ni Wal. Uban gani sa sobrang connect gani ato naman gani ibutang sa Facebook. Ang ilang mga pag-ampo ibutang i-post sa Facebook. Lord, ikaw na'y bahala. Di ba? Yan. So sahay makaingon nga tungod sa problema, mapabalik ang atong relasyon nga to sa Ginoo. And then ana na to ma-understand nga to ang purpose sa atong life, di ba? Sige. So amo lang nagisulti nga ni mga kabarangay kay labi na nga hapit ng Holy Week mga kabarangay, no? Sometimes hindi ka malikayan tungkol sa mga tao, tungkol sa busy. Kung doon na mga okasyon nga ni anak pamihinumduman mga adlaw sa minatay ato pa makunong nagpintal bagos pantiyon mga ano, no? Palimpis nito. Kung Pasko anak pa manghatag. Yan. Pero mo ba? Hindi ingon nilitoy nga gutom, abot na yun, pasok ka. Hindi mo tarong gutom. Amuat man, hinaday na. Okay na pala Pablo niya mamalitay. Text line, nada rin pa ba, Joe? Nadia? Yan. Okay, go. Handos sira sa usa ka problema. Good morning, Papa Joe, Papa Litoy. Mangayo lang unta ko sa inyong advice. Damagugoy kasen nga nakasinatig sintomas sa usa ka buntis. So ang iyahang gibuhat niadto siya og manambalay, then gitutukan pa siya sa abularyo o giingnan nga buntis daw siya. So nalipay kay makaanak na gyud siya. Then one day, Papa Joe, they decide to have a check-up. Then the doctor get her pregnancy test through her blood, but sad to say, the result was negative. But she really confused why she experienced in that way. So they have their second decision and they have her second opinion to other expensive hospital for ultrasound. And then, sige, tapay tao ng sumpayan ni Papa Joe. basta nagpa-ultrasound pa. Itoy. Wapas ko naman po ito. Tara, sumpay. Murag mo na sumpay. Asa man eh. 5'9". 5'9". Kana, 5'9". Adraki, sige. Papa Joe, ang result sa ultrasound states that she have a polycystic. So meaning, di gid siya buntis, but one of her friend advised her to go to another manghihilot. Then ang manghihilot told her nga buntis gid siya. So karon wala na siya moadto og doktor. Kay mas panindigan niya ang iyahang pagtuo sa storya sa manghihilot.
na mga resita sa doktor para niya pero wa niya gipalit kay basin daw madaot ang bata sa iyang tiyan. Unsa man gyud Papa Joe buntis bagyo kani siya kay ga-assume gyud siya taman nga buntis gyud siya Papa Joe. Your response is really needed. Mahadlok sad mi mo advice sad niya. Yeah, please gyud ayo lang isulti ang akong number Papa Joe. Thanks so much. Yeah. So may tuhuan la ni Papa Joe. Well, kana ingana no. Na mga tao nga gitawag na itong mga bularyo, mga nambal, ingana nga gimaster nila mga sintomas sa ka mabdus. Okay? Pero di harasan sila kutob. Labi na usa wala baron mag-mens. Usa na siya sa bakay huna wala ka mag-mens. Basta nung mabdus ka. Yan. So ang pag-usab sa kanang imuhang linihukan. So kato siya master mabdus ka. Okay, so di mo masabtan nga imong ipambati basin mo na nga na. Pero nagpa-check up na ko siya doktor first through blood and ikaduha is ultrasound gyud siya. So negative gid Papa Joe results. Sa ultrasound gyud ana gyud na nimo mahibaw-an diha makita man gyud na nimo ingana. Now the doctor said the gynecologist or the OB-GYN told her kay mo man ang mga doktor para na no nga doon na siya problema, doon na siya kung ano kaning polycystic no ingana or problem with mura na siya kanang hair something like murag turok-turok ko ta ingana. So kana unta ang iyahang doktor mo ta na iyahang tuhuan ingana usa di ko ta siya og kanang pregnancy test kit kung iyahasan diyan kagulingon di ba? Now ang problema ana day og kunang doon na niya komplikasyon si bako di ba? Kasi katuo siya nga buntis siya kiniburot na iyahang tiyan no niya dayto basta si bako lang mayoma or na usap na diya mga complications diya ing ana no mao gyud. Pero di mo ko nato na siya ma-blame tungod siyang eagerness to have a baby. Excited na kayo siya nga makaanak ingana. So mo na nga iyahang pagtuo grabe na kaya iyang pagtuo dito na lang sa mga manambalay ingana no. Well again ang ako dyan di ka kuha ni mo ana is kaning mga doktor na to ilahaman yun ang eskwelahan ingana. They're there. Doon naman ko yung mga sintomas nga sa ordinaryo na tong pananaw, sa ordinaryo na tong mga kuan nga feeling na to mauna siya. Like for example kanang na ay mga tao nga maski sa kadagog kaon o niya dili jud siya manambok niya mingon din dayon nga paspas ang iyahang metabolism. Oo. Wa ta kabaw nga kung i-check up gud siya daot kay siya do na siya problema sa thyroid ingana So ako Papa Joe gaba na ni speech. Yan. Dili ka mingon nga tungod kay labad imong mingon dayon ang tao nga nakasuito nimo. Asa dapita deskilid migraine na. Wa ka ba ana nga diyan dapita dunay nitubo baron nga tumor. Nako. Oh, di ba? Naiban diya nga mingon sila nga hapdos ang iyahang tiyan, mingon din sila nga hyperacidity. Wa gani kakabaw og ulcer na day na. So mo nga magpa-check up gid mo og doktor. Yan. So, daghang mga pwede nga masayop og tanaw na to nga mo manifest ato ang pananaw. Di ba? Yan. Nay uban sa diya nga mingon sila nga kung nakay problema baron sa daghang mga problema kanang simong pananaw gatuo ka nga kuan na kanang gidaduhan na dapat ang ubay di magkaklaro ana pa-check up to kuan ophthalmologist pa nga na ikabot ito dili day ka na basin og na kay problema sa imong sugar di ba? Pwede po. So mo na sakto sa to yung gibuhat nga nagpa-second opinion siya. No expert gyud na doktor. Oo. Pero again, tungod lagi sa frustrations nga ginadjud siya makanak, iyan na lang yung panindigan. Ako patawagin lang ko po dyan. Ako masaban na dito ba? Tapos ito kung sa ATM card pa ng imong pagkatao. Nixon sa ATM card, mingon nga. Not enough balance.
sorry, not enough balance. Duspira sa usa ka problema. Ano mo, Portia and Papa Joe? Mukapil sa ka ng profoundly.me? Sa Facebook? Di ko ano eh. Hindi na Papa Joe. Oo. Daghang kay mahug kang matsismis anang inyo nga. May tag may bawaan nimo kasi ka message, pwede anonymous niya pangutanon ka. Diba? Maog yun, no? Oo. For example, dito, pangutanon na, layo ng lahi ang isulti dito niya, nalayo magbinuang anonymous, di ba? Oo. Niya mingon nga, Papalitoy, kamusta naman tayo mong kadug sa una nga siguan, ana? Delikado ta. Delikado, pataka naman. Saan siya? Rosario Inabanga sa Papa Joe sa Bohol. Diyan, Padong Bohol. Yan. Hello! Papa Joe, good afternoon. Kanya din na. Good morning. Good morning. Yeah. Hi, Mami D. Nawagtang yun ang honey, Papa Joe. Nawagtang na siya. Usok ang katapat. Unsa? Usyok daw. Usok. Pinausukan ko lang. Wala na. Yeah. Okay, Pangutanan ako. Going. Papa Joe, did you believe na ay lesbian nga ero? Did you believe or do you believe? Do you believe? Umul mga oy. Did you believe? Did you believe? Di man siya magpahilabot, Papa Joe. Gapil. Ay nga naman di ay. Siya may mo. Wala lang. Iyara itong execute. Bali, di na mao. Kanya may sakto. Katong execute sa imong iro. Bayad. Nagproblema ang handler kaya na mo siya mabuntis. Ba? Mao ba? Luya ko sa handler good. Bangay mong handler. Ay, siyempre, Papa Joe, Ano din mamahan pa ba, Joe? Di, yun, baka, siyempre, i-guide man ginatoy, Sa ito i-guide? I-guide sa handler. I-guide ba? Mga first timer, pamaguni sila nga, Ang imong handler. kaniguang na ni Papa Joe. Naniguang na lang imong handler. Hiro yapon. Siyempre, ang iyang giingon ako, ma'am, maybe lesbian siguro imuhang iro nga isa, kay kapila na siya gilabtan, huwag siya mabuntis. Iro mo kagipilabot niya, dili si. Okay. Mailhan man na, Papa Joe. Mailahan ko, no? Yes, mailhan na, Toy. Yeah. Why imposible? But seriously, so maybe na-curious lang. Lesbian daw. Amo de, until now, di siya magpahilabot, Papa Joe. Di ba sa ingon nga tanan lang di magpilabot? What did you type? Ano sa daling iro pa ba, Joe? Tanan lang, tanan lang nindot nga iro. Tanan lang di ay nga gwapo nga lalaki, patulan ng babae. Mausal. Gwapa man sa niya kung irong babae, pero di siya magpahilabot. Sige na lagi. Hindi siya magbuot mga. Kuha ko iro ni mo. Kuha ko iro. Pakutan ako. Sige. Kuha ko iro ni mo. Joe. Hindi man kaganan magpaliwat ani ni Husky. Ginahan ka, ikaw lang. Match man mo. Match ang nga mo. Hindi ko kayo. Ginahan ka, kamay. Yung handler. My God. Hindi na nakababa ako ang personality, Papa Joe. Ang iro maningon. Pumunta na ako yung... Oo. Kasi mo kasari ako, ang iro. Ang iro. Yan, mingon ako yung pumunta na papacho. Ang iro ba ina? Binigyan ako. Sa diligid ka magpahilap to, nag-thinking ko baka nasa lesbian nga iro. Di lang ang tao. Kasi hindi siya mapilabot kay... Hindi ko lang iro nga. Mamidi ka na siya kay... Inana di ay. Kapitlik niyo eh. Ang iro to, ako. Kasi mo kasari. Mas iro. Lunch ron. Kisa kastorya ni mo. Pabuhagan man iro. Kisa kastorya ni mo. Ato yung Claire.
Kasi kastorya ni mo. Ikaw, pero ang duot diya si Duot. Litoy. Alam pa ba Joe ay? Sapakas pero ron. Litoy. Ang iro, bisag sa pag-unsang klaseng iro ng kalsada to, di ko pa ako. Fairness. Ay, baka ang tikas handler. Sige na ba pa yun? Wala na akong ikuryusuhan. Kaya murag 3 times na yun na ko ang iro gipabuntis. Di yun siya magpahilabot sa iro. One ay matris oy. Okay, di nyo lagi type kay Gon mo eh. Oh. Di nyo type. Oh, kastorya mo iro siya. Di nyo type. Oh, okay. Oh, di nyo type. Kaya magpadugo si anak. Oh, anak, hindi mo sila ginahan. Mangitoy na sila noon. At least nanta si anak ba? Kaya until na wag siya nabuntis pa po siya. Hindi siya madawat yung ginahan. Hindi siya madawat yung ang kuhan. Hindi siya madawat yung figure. Uy, kung mabuntis din mga anak din, madawat na yung figures Oh, sa hindi siya babae. ginahan. Oh. Siyempre, mag-street smart. Ay, Nai-laser. Nai-laser. Nai-laser, ano to? I-laser na, maging close Oh, na kagad. spell laser. Kana. Straight na lang, Papa Joe. Ano na lang, salamat. Bye. Bisiran. Ay, naman. Okay, Melvar, Moniva, hello. Kung siya naminaw na ito, salamat. Yan, o yan. Ano itong resulta pa ba Joe? Parang ganyan ang alas. Uy, resulta, oo. Kapit na sa limang numero pa ba Kapit Joe? na sa ganina, ang ganans, no? Ang ganans, 977. Kamugin, ha? This is, Adi gawas karon kay 907. Yan. Congratulations eh. Balato lang amo. Hello, Daddy Bro, Romila ninyo na, naminaw na ito ni. Hi din nila ni Jordan, ni Bibi, nila ni Joel, Almer, o ni Master nga sa Guno Basak 3M. Salamat. Oy, gikan ni ni Bro Richard Amoris, si ni Si... kalimot ko siya nga. Kalimot siya. Kuan. si DJ Richard. Taka mo lang. DJ Jam. DJ Jam din. O guys, today ni Andrew Dulio na. Hello. Hello. Ayun, Papa Joe. Hi, good afternoon. Kisan eh. Shiny. Chinese? Chinese. Chinese babo. Si Shiny. Natingala. Anong... Ay, Ano man ni, oy, nag-morning man mo, oy. Ano man ni, whole day? morning lang. Chinese. Morning lang. Ako'y tiwala sa iyo. Ay, ano Papa Joe? Ano morning man? Na-shock man ko. Abi na ko ganina nawag. Abi na ko. Bayot to. Si Mama Day. Bayot. Promise. Sabi ko, bayot ko na nawag. Honey, ba niya? Honey, good for the heart sa Papa Joe, ha? Si Mami Day, manday to. Uy, sorry. Nagdawat sorry. Chinese, kuhaan mi ka nang puntag mi kay mag-beauty sleep. Ingon na doktor, mag-beauty sleep mi. Ay ba? Oh, kinabi mag-beauty sleep sa udto. Yan. Para din namin i-bash. Ay, namin dito. So, okay ra. Oh, pero okay. Long last. Mas nindot. Oo, asa ba ka naka sa trabaho, naka sa balay? Anak ko trabaho, ay amo. Way amo. Oh, siya may ang putbulan dilikyat niya. ko. Dalikyat, oo. Kabar ko sa minin ng dalikyat. Mo ba? Amo na. Ay ba? Pausan mo. Oy, nakasitaw ko tayo na siya. Prak ko, abi na ko whole day. Depende sa budget. Kung hindi sa budget, why not? Sige, Papa Joe. Ay, salamat. Okay, bye. Yan. Okay, sige mga kabarangay. Padaya lang yapon ta. Itanong mo portion. Yan. Hello. Barangay RT 99.5 Minduta 5 times and the row number 1.
Ay! Ay, Ang pamabalik Jeffrey. ni Jeffrey. Jeffrey, Ay, Papa Joe, palitoy. kumusta? Oo. Yan. Ay, okay na kayo, Papa Joe. Okay na. Naghuwat kita ko sa sisig Sisig, oo. ipato ni Richard. Ang nga, Papa Joe, ning ulit na lang ko, Papa Joe, kaya akong anak, nag-porisyo kung maayo. Mabuhat ang dagan mo na dito ito ka. Karoon na sabihin, Papa Joe. Tanaw na ko, makabalik ko dito. Busy kayong show. Mo ba? Oo. Nga ba? Papa Joe, ako itong tanong, Papa Joe. Ang tanong! Papa Joe, kanang, ako, Papa Joe ba? Usahay, Papa Joe, kanang yung palati kong inom ng tubig. Nga, akong ihi, tinaura, normal na ba na, Papa Joe, nga, usahay, kanang, mo, di lang ko kainom nga, 3 ka oras, 2 ka oras, akong ihi, murag, lubog sila. Di ba ningon ka nga na kay problema sa nastorya tagagabi eh? Oo, Nga, lagi niya, mabuntag ingon nila nga, kung niya, Yeah. ang ibog lagi ko unsa man eh. Di na ka kay problema. Basta di kina siya naturaling nga na kay, di ba ningon ka doon na kay problema sa imo hang... Asa pa ba just kidney? Oo. Sa akong Yang bato. Oo. Okay. Yeah. Oo ha. mo ba ding? Oh, wala sigaw ng parat lagi. Kanak noon. Luwas. Kasi lang Papa Joy niya. Kaya katal tayo nga bingig mato ka. Oh, pero mas may ka mapacheck up ka og doktor ha? Mas maayo gyud. Oo, sige Papa Joy. Oo. Kay naara ba na kanang na mga kuha no? Kanang mga effect sa kanang minom kag daghang tubig. Mao ni siya mga effect ha kanang daghang kag inom og tubig. Okay? Mo ba ding? Yeah, so pila man yun. Ang imno nimong tubig. Kada adlaw. Oo. Sige. In a healthy person ko no, in a healthy person the kidney can excrete around 6 gallons or 22.7 liters of water a day. But only close to kuan lang saan ni siya? 11 ba ni papalitoy? Per hour pa ba dyan? One per hour. Yan. Okay. So tagali ka sa mga kuan na, saan mo nag-cellphone ka? Nag-cellphone ka? Nag-cellphone ka? Oh, di ka lang, telepono ang gamit ko. So drinking more than 1 liter of water day per hour Yan. can cause overhydration or water intoxication. Uy. So di ka na mo pasobraan kami yung nga limpyo kaya kung lawas ba kita kaya kung inom tubig. Di na siya maayo. So, di sige di maayo. Dili kay ko uhaw, inom jud ko. Mo na siya hitabo ka ng intoxicated ka o ka ng water. When the na-excess sa water sa imong blood and higher amounts sa salt o ions within the cells, ang water rushes into the cells making them to swell up. So mamuburot ng mga cells ni mo niya ang danger kaya maglabad mong seizures niya, brain injury, even coma or even death. Naku. Hindi sa kanto. Di kinagsangkong siya kami kung nga daghang kay tubig imnon. Sige kaya nag-cellphone na ba ka naminaw lang paminaw diya ha. Kaya ako nitiwas. Sige. Sige. Salamat ka ba Joy? Bye. Yung may kukunoan na, kana masubra kag inom og tubig. Drinking too much water upsets your body's careful balance of sodium. Oo, kaya sa akin nagbutuyo naman ni Papalitoy. Sige. Oo, kita kanungo ka to Papalitoy. Katong lapad pa ba dyan? Kaya basta. Oo, niya, kani sa sunod na. O sa tang tukar. Kaya, Sige. importante ni nga makabawa ang mga tao. Kaya labi ng wingos sa tubig. Kaya naming nga, lamig inom mag tubig. Labi na init ang panahon pa. Yeah, labi na init ang panahon. So, kanong chugging, kanong gusto ka ng ladok daghang kayo. Yeah. Di na siya maayo, kanong ikag basket, nga na. Okay, sige. So again, drinking too much water upsets your body's careful balance of sodium. Yan. So, kung low imong sodium, na siya kitawag hyponatremia ka nga na. So napay lain papalitoy no. Nga effect ato ning hinahinayan. So ang danger kung ubos ang imong sodium, mag muscle cramps, mo nang uban nga mura siya kanang mamikog. Kaya sobraan na dito tubig di ay. Okay. Confusion, paglipong-lipong, coma or even death. Naku. Mga master, pamina mo diya labi na ka nang grabe kayo mo inom og daghang kayong tubig no.
So, kanisan, overhydration papalitoy, kanang sobraan ka sa tubig, can also lower the potassium level sa imuhang lawas drastically. Kalit-kalit potassium, diba ka potassium? Oo, Diba potassium. mo na itong kusog? Yan, Yan, ang mga potassium. kanang saging, no? Saging, oo. So, mo na uban ka na masubraan ka na ginom tubig mo na kay vomiting, nya low blood pressure, nya paralysis, so panlipong-lipong o ka ng LBM. Diarrhea. Actually, diarrhea. So, dili ingon nga kanang masubraan or nagkakagingin kami na tubig, no? Sa mga nagdili tubig imong gimnon. Oh? Oo. Yan. Masubraan kag inom og tubig ko, no? Mo na siya nga kung masubraan kang imuhang lawas na causes your electrolyte levels to drop, which affect your muscular function. So mo na mamikog ka. Mo na ngubad na magsakit ang mga muscle niya kanang maka-experience of spasm or pamikog ana. So labi na og mutay kag mga high endurance activities. So di pa sobraan. Kaya madilute lagi nang nasud sa imong tiyan ingana. So sa pa mga lain di papalitoy. Sige, papalitoy. Ubay mo tong epekto ingana. Oo. Labi na kanang sa kidney. Overwork kanang grabe kunong pag-inom mo og daghang tubig causes your kidney to work overtime, making them strained and weak. Yan. So kung masubraan ka daghang tubig, grabe sa mong kidney mo trabaho. So mo na sila mo work sila overtime. So kapuyon ko na sila. So ang danger ana is that pwede ka maka kuha ka ng chronic kidney disease, progression and increase of risk of cardiovascular disease. Yeah, so sayop na nag-iingon sa uban Papa Joe nga masigag inom og tubig, palimpyo dos kidney. Sige, di na inom sa mao. tubig pero dili kilalit-kalit nga daghan kayo. Inom ko na. Okay. Oo, dili ingon nga kanang binulto, chugging ingana. Mao yun, no? Imagine na, daghang tubig imong ginom, sa kag imong ginom puros na lang daghan kayo nga mga imnonon nga makahubog, no? Mao yun. Ano ba masakit? Di ma-overwork. Yan. Unya kung mo inom sa daghang tubig, too much water, ang resulta na kay maka-increase na sa blood levels in your body, which will put extra pressure on your heart. Oh, see? So kung daghang tubig, syempre muuban na sa dugo, no? So extra pressure sa imong heart. So grabe ang palpitation Papa Yan, Joe. pwede ka mag-seizure, heart failure, mga kabarangay. So, kani siya, pwede nyo ni matanaw sa Facebook, no? Ang inyong ibutang ito, mga scary side effects of drinking too much water para may bawaan sa ninyo. Kinalan na mag-amping tangan, na ingani man ni siya, nga wala man ito siya gikaon. O, wala siya gikaon niya, narin siya giinom. Diba? Hindi sila patakag inom gid Papa Oo, Joe. so too much of everything. Yan. Yan. So, kalma-kalma lang sa tubig. Labi na ka nang gikan ka gadagan. Mabito nga kita ka ng mga boxer. Okay, uhor ba kay Oo, maski sa kauhaw na ginagawa pero di Yeah. na nila imundagan ng tubig. Yan. Di ba ilar nang i-kuhan? Oo. Unsa man? Di sana. Siyempre na. Unsa man? Sige, English na lang Papa Joe. Ay, luwa na lang. Ang tubig. Alingog-mog. O, ikaw na limugmog. Yan. Yan. Okay, so I hope nga nakatabang to ninyo. For more information, you can ask your doctor. Yan. We'll be up. Hello? Hello? Hello, Papa Joe. Hello, may buntag day udto. Manbuntag ito, Papa Joe. Oh, unsa ato, bro? May problem lang naman Papa Joe. Sure. Kasi nga ni mo. Ako kataning nagpatambal kong niyagi, Papa Joe. Unsa kati problema nito ni Agi gani? Epilepsy, Papa Joe. Epilepsy? Ang uyap? Oo, katong niyagi. Kasi ito, recap sa epilepsy ito, yung uyap o ikaw? Ako, Ikaw, unya, karon sa may problema ni mo? bahin nga po ni sa akong kuhaan, Papa Joe, iyaan. Nga naman? Ang iya pong nanay. Ang imong iyaan o imong iyang nanay? Oo. So, unsa man na siya, iyaan mo sa pagagawan, bali? Dili, ganang kibali ang akong uyuan, iyang asawa. Okay. Nya karon nganong na problema maga? Tungod lagi aning may sa padubang na ako'y lihokon. Nya na ako'y kuan nga makasab-an ko. Nya na ma-stress pud baya pud ko Papa Joe kay kani pong akong sakit sad.
Karon giyon sa Okay, lagi akong ka. kapuanan po. Giyon sa lagi ka. Ano man sa problema nimo? Pero may manakan. Maon sa ma? Pero may maistoryahan man ang principal sa iyang anak sa mga babae nga ilagbas ka ng sikat donggan kay kahibaw naman ka nga tiguang naman. So ang iyang anak mismo na nitambag nimo nga ipalapos las pikas dunggan. Oo. Unya karon hindi mo lapos. Ano mo problema kay di ka lapos? Di man sa kuan ako po kadyo kay kuan mo gihapon ako ba. Pila may edad nimo? Dong, ala na paminawa ang iro ipalapos na las pikas dunggan. Ayan. Pila na edad nimo? Disney pa pa dyan. Yang kanang mama niya pila edad? 80 ka pin. Ay, di na nimo napatulan ni nga na dungoy. Kay Mao gani ko pa dyan ba. Oh, yeah, ay lang napatuli palapos tinudos pikas dunggan nimo. May mabit ako pa pa dyan bisan na ako ilakonan kay kuan gahapon ko. Saan ka? Bayot. Istoryahan lagi ka na. Bayot. ba? Kisam na siya yung bayot. Kisam na siya yung bayot diya. Bayot. Ako nga gagawa. Yara ka ko ako bayo. Usawag, bayot. Istorya ko sa may gagaw, be. Ha? Istorya ko sa may gagaw. Kasi. Makadungog siya nako, dili. Na may radyo pa pa dyan. Dong, Dong, nakatutulungan ka sa imuhang ginikanan o pamatasan, Dong. Kasi nga na may gagaw? Ayaw lang pa pa dyan. Basin mo. Kasi nga na nang... Ayaw lang pa pa. Mau ba? Ayaw lang pa pa. Ayaw lang pa. Sus, kung Ayaw lang pa. tinood ko, maglisod yung ka diya, Dong, kay mga bulim na ng imong pamilya. Ayaw lang pa pa yun kay ako mga ganito pa. Mga ganito ko pero ibang taon lang yun ako Tagasa man ka. Kaya Southern Leyte ko pa. Pero karon ba asam ka nanawag? Naka-Southern Leyte ron nanawag. Nasa Leyte. Oo ba? Asa na yung mga ginikanan ni mo di ay? Akong ginigpanan pa. At naman po. Oo ba? Akong kanay. Akong kanay. Manang gisal lang ko. Munang sayon-sayonon lang ka na nila. O di masayin nga. Sayon pap. Klaro ato, gibugal-bugal lang sila. Kabago ka on the air ka. Oo. Klaro ato nga way batasan. Oo. Mabitang ako na lang po yung musabot pa. Nakadungog pa ron, no? Naghilom-hilom naman. Wala naman. Wala na. May pagkaon nas manok. Pakas iro. Pero naminat sila sa radyo dito sticker. Katong sa cellphone ako. Dong, naminaw mo dong ba? Yung na inyong igagaw. Na ikasturis telepono, bugal-bugalan ninyo. Mugid ba ba? Puro mamugwa mo tuduis yung ginikanan. Na. Mali ba pakas iro? Wala ron na, gilom-hilo ron nun. Nipis ng naong aron. Ano yung nakapait ng mga ganan. Sige dong, ampo lang yun dong. Kay dol-dol naman lang ka kung maninguha ka. 19 naman ka. Ako ganun ba? Yeah, Yung damo. Dito eskwela ka, friend. Na ako sa katagpay. Yang imong sakit ka ron, mangumusta ko unsa man. Sige gyapon kag atake unsa man. Ang gapon ko ito pero ako lang kiloton. Damang galing itong gadget sa city. Unsa may nag-take kag tambal or nga na? Wala. Di ba naman ay tambal ana? I-maintain pa ba dyan? Oo. Di ba naman kay tambal tana? Wala mo yung mga rural, mga health center di sa inyo, ha? Ay sa kadali patra. Sige. Yan yun. No, itong sumbagay ron. Ako pa yun na nabayot. Bugulan ako. Ayun, sa taon ba po siya? Ano pa? Sige dong, i-ampo na na. Tabangan lang ka na mag-ampo na. Dagam kayo mga listeners na turon nga naminaw ni mo, nga naluoy sa imong sitwasyon. Sige lang. Lagi, Maski gani ako apa maguna-una ako sa akong ginikanan gani pa.
Sa taman nga dami kay panahon do nga maingon ta nga biktima tas panahon ba. Pero di pa mo gud nakatapusan sa kalibutan gud. You're still young, you're still 19 years old. Dagan pa Pero- may tabo nimo. Kani manggunan nga ako apart. Reservation ko po diri reservation sa kus Ginoo giampo po nako. Buligan ra gyapon ka grasya sa Ginoo dong. Sa pagkakaroon di pa siguro namutungan nimo diha dayon pero naadyo giandam kundi lang ka kamao nga mo surrender sa imong kinabuhi. Naadyo pa giandam ang Ginoo para nimo. Pero naman say na dito masugo-sugo po nila pag nga masayop man sad ko. Ang tao dong ayo kahadlok nga masayop ka kay masayop man gyud ta, tao gyud ta. Pero matag sayop na to ato ng katunan sad nga din nato mausab. Pero kung kanang sayop na to sige-sige nga mao ra gyapon kana tinuyuan na gyud na. Pero ayo ka gulo masayop kaysa ako naging tawhanon mo naman ang pagkasayop. Ang importante diha nga positibo imong panlantaw sa imong kinabuhi. Mga balay pa. Sus dong dato mo. Dato. Dato pa lang ko. Nga anak, no, sa taman, mao lagi nagingon na to nga, naay mga tao nga ginahan mo tabang, pero Pero kay katabang pa Joe. financially wa. Yeah, Pero oo. natin mga pamaagi nga makatabang ta to comfort you, ingana, no? Yeah, daha pa magi. Yan, pero basta nung napay maluwi, wata ka ba lagi makasugat ra kag tao nga makahatag nimo og ganang grasya, makatabang nimo because when God answer mo good, it doesn't mean God will directly answer you. Yeah. Yan ay pamaagi pinagi sa mga tao. Yan, o sa lain mga butang. Kaya litoy ko sa sobra niya kabutan, may sa gusto mo na, na ibang to pizza rin. Magkapirol pa man ron pa ba, Joe? So, again, I lang you give up. Yan. Inga na. Kay, Mabitay akong gitaning kamutan pat nga eskwela gyud kong tarong. Kay ako may gaingon bilang nga gusto man gyud ko makahuman. mao gyud niya ka nang about sa tiguang, ay na lang ka na patuloy o tagay kabugaton sa imong kasing-kasing kay naraba yun na sa ang pag respeto na to sa mga maguwang na to usam gyud na sa mga balaonon nga buo kanang mga binuhatan nga na. Dana. Kita pa. Sige lang. Ya nabasad. Basta dong, ako lang gyud ikakuha nimo nung nga ayaw jud og try og give up sa imong kinabuhi nga tanaw nimo nga murag dinaog-daog na ka or di nimo kaya tungod labi na nakay sakit. So again, huguta lang, you claim it. Nga kung magampo ka, i-claim nga mao man na imong gisaad Lord. So ako na i-claim. Ano, maabot og yun na nimo ang imong gustong maabot sa imong kinabuhi. Di sabihin ko nga madato ka or masenso ka. Pero ang karuhay sa imong pagpuyo niya pungod. Pero wa masad gani ko plano nga mga sawa gani dana. Mao lagi labi na magduda tatong isulti sa imong igagaw. Klaro diha. So may Kaya klaro. dapat pero kato nga ako gagapas na. Kaya ba mga joker kadto? Joke yun ito. Kaya kinamingon to siya nga sumugod kang bayit. Ako rin mo, noon to nimo. Kung sulday ba Joke pa pa, na. Joe? Joke na. No. Pagkatawar na ako. So pa ako'y kalagan nimo. Napaka diha? Wala na putol Naputol na na. day pa pa, Joe. After nag 5 minutes. Okay, sige. Nga na bitaw mga kabarangay, no? Mao na kanang bitaw mga tao diha nga daghang mga reklamo sa ilang kinabuhi. Mga paminaw mo ato, ha? Wala ginikanan. Pero naning kamo siya. Naning kamo nakipuyo sa iyahang nakipuyo sa iyahang mga paryente. Yan. Nga di pag yun maayo nga na ang treatment. Ang pinakasakit, okay na din na maayo ang treatment. Okay, magwanta naman na. Pero kanang bang napadyo kay sakit. Yan, dili pag ka na sakit nga ordinaryo, no? Mao gyud. Napagyo siya epilepsy, no? Ya, lisod baya na ingana. Pero positive kay siya yapon na yung gipakita niya nga naadyo siya gustong maabot siyang kinabuhi. Yung kaning uban, hayahay na kayo pagkabutang, ingana. Anak naman ko nato na may bawaan nga kanang kwarta, kasikat, kay lado ba, ingana, uguban pa. Kagwapo nimo, kagwapa nimo, ingana. Wow, kabaw ka, makanga nga, they're less important. By the time nga
mahibaw ano nimo nga kanang doon na kinutuban ng imong kinabuhi ba. Sabi na og naka sa na-aksidente ka or kanang nakasakit nga grabe na nga dili na makuha nimo. Baka naka usahay nga bahala nagdi ko dato Lord buhi lang ko. Yan na pa ko gimingaw pa ko sa kuang mingawan pa ko sa kuang mga pinilanggas kinabuhi. Ana. Nya, bahala nagdili na ko ka kuan ni makana ko ka. Bahala nagbalik na niya akong tiil o wala ko'y tiil. Basta mabuhi lang ko, makita lang ko sa mga tao nga akong gimahal. Di ba? So, Ingana ba? So, kamo di angas, daghang yung mga ing-ing, muna ingon yung panamini na yung uban nga, doon nagyoy positibong pananaw sila ang kagalingon. yeah. Okay? So, mga kabarangay, wala nagyoy ikong panahon, no?